Paliw ko sa akong Bible nilbi. Karong si Manaha, ay kagahapon no, birthday ni Charis, no? April 24. Dayon, karong 28 po among wedding anniversary. Ika 11 years, okay, 2010 to. Dunaygon kayang Diyos sana sa iyahang gihatag nga panalangin, wonderful nga kami niyoon. O sa May 13 mo siguro to atong gi-pray ang atong outing, provide ang tang Ginoo ana. Consider nato unta ang Bacolod if na provision panalangin, pero pindira ni kwarta ra atong pagiuan kung goan kung apike gyud diyan na sa kulasihan no nang boardwalk nila, ha. Hindi na lang. Ito lang i-pray ang provision sa Ginoo. O wala si Arnold, no? Baptism po ni Arnold, ni Jade, o ito lang i-pray na ang magmalampuson. Tumablihan itong Bible sa John chapter 11 sa miaging Domingo. John chapter 10 nga nag-remind ka nato nga si Jesus ang atong magbalantay di ay nga shepherd nga giingon diya sa Psalms chapter 23. The Lord is my shepherd. And chapter 10, Jesus is our shepherd. Siya ang maayo nga magbalantay. Tungod kay wa ta niya pasagdai nga mga matay diya sa atong kasalanan. Yang gihatag ang iyang kaugalingon isip bayad didto sa cross aron ang atong sala mapasaylo. So mao nay tinuod nga magbalantay. Most willing mo sakripisyo sa iyang kaugalingon. Sa chapter 11, Jesus is the resurrection and the life. Si Jesus mao ang pagkabanhaw ang kinabuhi. So remember nga kining John is written that we may know who Jesus is, that we may believe Him as our Lord and Savior. Mao gina ang atong gituohan. Na si Jesus mao ang atong Ginoo ug manluluwas ang atong Mesiyas. Na wala na tay laing Ginoo gawas kang Ginoong Hesus. So mao na goal nato hangtod nga mahuman kining John ato nang timan-an nga sa atong series ani pagtuunan ni hangtod mahuman ang chapter 21 naunta tay makatunan madungagan ang atong kahibalo ni Ginoong Hesus og malig-on pagyud ang atong pagtuo pagsalig kaniya kay dali ra ang pagsalig kung nakailata sa tawo nga atong gisaligan. Kung wa ka kaila lisod ang pagsalig di gyud ta mo salig o man ta kaila. Pero sa diyang nakaila nata kung kinsa siya masayon ang pagsalig. So, mao na karon nga atong ilhon kung kinsa si Ginoong Hesus. So sa chapter 11, si Jesus mao ang pagkabanhaw ang kinabuhi. Naa sa verse 25 ang mao bersikulo atong dunganan pagbasa. Ready, read. Jesus answered them, I told you. Ay, dili mao.
Jesus said unto her, I am the resurrection and the life. He that believeth in me, though he were dead, yet he shall live again. Magampo ta. Salamat o Dios sa imong encouraging kay nga pulong karon. Nga timely kaayo Ginoo sa amoang ginatubang karon nga pandemic. Ikahadlukan nga sakit nga mikuyanap sa tibuok kalibutan nga fatal sa severe nga kaso Ginoo. And you encourage us more, O God, as we study further, bahin kanimo sa imong pulong o Dios. Padayon pag-uban o pagpanalangin kanamo ug among hangyo nga ang balaan nga espiritu mauunta ang magalihok, mauunta ang magakonvict, mao'y mahimaya. Ang imong ngalan Ginoo mao'y mahimaya na ining tanan mapasidunggan ka. Sa ngalan ni Kristo Hesus among ginatugyan, ginaampo. Amen. So, si Jesus mao ang pagkabanhaw ug ang kinabuhi sumala sa verse 25 nga atong gibasa. Siya ang pagkabanhaw. Kay kining kamatayon mao ni ang pinaka gikahadlukan sa tao sa tibuok kalibutan. Mao na nga gitakol ni Ginoong Hesus ang maong isyu aron dili na kita mahadlok. Wala ang gikahadlukan sa tao kamatayon ra gyud. Bisan pa ng tao nga nagpakaroon inon nga di mahadlok mamatay, pero sa tinuna mahadlok na mamatay. Ang mga kriminal mahadlok magani mamatay. Ang sumala agad gigulat ni Duterte. Hadlok mo lagi. Hadlok dahil mamatay. Bisan tao nga adik-adik, mahadlok gihapon mamatay. Tungod kay mao nay tinuod nga pandemic, tinuod nga problema sa tibuok kalibutan. Kaning COVID, usa lang ni. Pero ang tinuod nga problema mao ang kamatayon. Bisan pag-unsa ka banggiitan sa tao, bisan pag-unsa ka bright nga doktor, pwede niya madiskubre ang tanang klase nga tambal. Pero di gyud niya madiskubre yung saon nga ang tao dili mamatay. Pagi nakadiskubre ana, mamatay gyud ang tao. Og mao ni ang gi-address ni Ginoong Hesus. Naisulbad nga iyang gihatag. Ang sulbad ani siya mao ang pagkabanhaw. Ang sulbad ani mao ang pagkabanhaw. Kining physical nga body nato, banhaw ni Ginoong Hesus sa iyang pagbalik. Mao na ang iyang saad. Pero ang wa nato makita mao ang pagkabanhaw sa atong kalag kay kita namatay manggod tungod sa atong sala. Ang tanang tao naglakaw-lakaw nga buhi unya makasasala ingon ang Ginoo patay siya sa tubangan sa Ginoo. Patay ang iyang kalag. Apan ang tao nga mutuo musalig ni Ginoong Hesus mabanhaw di ay ang kalag. So kita karon mga igsoon nga nagtuo na ni Ginoong Hesus, buhi na ang atong kalag. Nabanhaw na ta sa tubangan sa Ginoo. Nanatay kinabuhing walay katapusan, nanatay kinabuhing dayon. Ingon pa sa verse 25, bisan kita mamatay physically. Mamatay kita physically pero mabuhi di ay kita. Ingon pa, he shall live. He shall live. Though he dies, yet he shall live. Sa uban nga version, yet he lives. So kini past tense, future no, he shall live. Pero ang uban, yet he lives. Ato pa, buhi kita karon. Karon, buhi kita. Though mamatay kita physically, pero buhi na kita spiritually. Galing lang atong lawas nga mamatay later on. Unya ra pagabanhawon pagbalik ni Ginoong Hesus, pero paabot lang ta ana. Paabot lang ta ang adlaw. Pero samtang magpaabot ni ana, dili ta magpaabot nga laay tungod kay
Ingon pa ang Ginoo, dito ta sa langit magpuyo. O ginatuuhan sa mga Bible scholars nga dunay temporary nga body iyang ihatag dito. Heavenly body. Sumala sa 2 Corinthians chapter 5 nga ingon si Apostol Pablo, kung matunas na kining payaga, pasabot ang atong lawas ba, iyang gipanaging sa payag. Kung maguba na kining payag nga atong gipuy-an, dunay langit nun nga payag nga giandam ang Ginoo. So dunay temporary nga body. Samtang magpaabot kita sa pagbalik ni Ginoong Hesus, kung asa ta gilubong, kung gikremate na ta, magbalik nagpurma ang atong lawas, dayon perfect nga body ang iyahang gisaad. Di na mamatay, di na magsakit, di na magutom. Perfect nga body. So siya mao ang pagkabanhaw ug ang kinabuhi. Ang atong kalag karon nabanhaw na. Ni kamatay nato, di na ta moadto sa impyerno. Kay kanang impyerno lugar na nga kamatayon. Anong kamatayan man tungod kay ang tao nga tuwa sa impyerno di na gyud maluwas. Di na mahimulag sa dili na makauban sa Ginoo kundi mahimulag na sa Dios hangtod sa hangtod. Walay katapusan nga pag-anto sa impyerno, munay kamatayon nga walay katapusan. Eternal death. Ang opposite ana, eternal life dito sa Dios. O ang Dios nag-ingon nga ang atong puloy-anan dito sa langit, paradise. Kainomdo mo sa kawatan sa cross, giingnan niya ang kawatan sa cross, nga karong adlaw kuyog ka sa paraiso uban kanako. Karon nag-enjoy siya sa paraiso. O walay laing ginadamgo nato diri sa kalibutan kundi kanang magpuyo ta sa paraiso. Munay atong tinguha. Munay deepest dream nato. Dayon tungod kay naang Dios dito paraiso gyud kay naaman ang Dios. Gani ang mga tao wala laing desire no nga makasuroy-suroy sa nindot nga mga suroyanan. Bisan pag unsa ka gasto. Gastuan gyud ba para makasuroy lang gyud ba sa mga nindot nga mga view. Family bonding. Mo na ginatinguha sa tao. Ang uban nga mga tao magtrabaho, pangutanon ni para asa na imong trabaho, magtigom ko para asa man aron makasuroy-suroy ko. Magkaadto og Hong Kong, kaadto og Europe, Amerika, moro na ilang tiguman. Pag uli dayon, problema na pod, trabaho na pod. Pero kanang giadtuan nga lugar dili na paraiso. Layo ra kay na sa paraiso nga giingon sa Ginoo. Kaya doon na magyapoy kamatay dito, doon ay COVID dito, doon ay problema gihapon dito. Sa lain-lain nga lugar diri sa kalibutan, bisad unsa pa nakanindot nga lugar. Nagani no, mga 1970s, 80s, 90s, ang mga Pilipino naninguha gyud nga makaadto sa Amerika, mo na Filipino dream ba, no? Kaadto sa Amerika. Pero karong panahon na, ang mga Pilipino sa Amerika, naninguha na kung balik diri sa Pilipinas. Luoy kayo ilang economy. Kung dito sila mo retire, luoy kayo sila. Masayahay pa diri. Ang mga Pilipino diri, pag mata sa sayo, tambid-tambid na lang. Grabe ka, lipay ang mga Pilipino. Grabe ka enjoy ang mga Pilipino. Kapi-kapi na yun, no? Storya. Ilan dito, grabe trabaho. Pagkauman, pagkatiguang, ibutang sa home for the aged. Ang Pilipinas, para di araw man ang ilang gipangita, nga enjoyment sa Pilipinas.
Pero akong punto dira, nga bisag asa nga lugar dira sa kalibutan, dili gyud ikatandi sa paraiso nga atong pagapuy-an later on. Dito sa langit. Mao na pasabot diri sa bersikulo. Nga bisan kita mamatay pero mabuhi kita. Mao nang excited kita na nga bahin kanang atong pag-adtuan nga lugar. Beautiful kayo nga lugar nga mao ang heaven nga kita magapuyo forever. Dili katandi ning kalibutan. Mao bitaw nang Ginoo, wala gid niya gi-allow na nga kita magpabilin dire sa kalibutan forever. Kung iyan ang i-allow, kung i-grant niya ang atong request nga, Lord, dili unta ko mamatay, ikaw ang pinakaalaot nga tao. Panitan, ikaw mamatay ba? Every year, baka kita kag problema sa kalibutan. Unya, mabuhay ka rin forever. Ikaw gi pinakaalaot. Kung sa'yo naas kalibutan, gubat, linog, bagyo, kagutom, mga sakit, muna yung makitaan forever. Muna Ginoo, wag niya gialaw. Ay na lang, mas maayo na nga. Dili ka mo stay diri. No, kini nga chapter nagisgot pod sa pagkabanhaw ni Lazaro, no? Pagkabanhaw ni Lazaro. Pero ang pagkabanhaw ni Lazaro, temporary. Wala niya gibanhaw si Lazaro, unya wala na namatay. Namatay gihapon tungod kay di gyud maayo po yan ning kalibutan na sa usa ka anak sa Ginoo. Pero anong gi-allow man sa Ginoo nga mabanhaw siya temporary, mabuhi siya temporary. Ano man? Tungod kay sa asa nga verse to? Verse 42, dara. Verse 42, unsa ingon? Ang purpose sa Ginoo nganong gibanhaw niya si Lazaro, I knew that thou hast heard me always. Kabalo ko nga imo kong kanunay nga paminawon mo na pag-ampo ni Ginoong Hesus ngadto sa Amahan. So tubagon dai sa Ginoo, sa Amahan si Ginoong Hesus. Kung iyang mag-ampo siya nga mabuhi ta sa mga patay, mabuhi ko tagod. Kung buot na buhaton sa Ginoo. Pero ang Ginoo mas nasayod unsay makaayo alang kanato. Akong tiwason pagbasa. Apan nagsulti ako niini tungod niining mga tao nga niya dinhi. Tungod sa mga tao. Tungod sa mga tao nga way pagtuo, gusto siya nga ang mga tao mutuo. Aron sila mutuo nga ikaw maoy nagpadala kanako. So see, unsay purpose nganong gibanhaw ni Ginoong Hesus si Lazaro? Aron ang mga tao mutuo nga si Ginoong Hesus di ay mao ang Mesiyas nga gipadala sa Dios nga Amahan diri sa kalibutan. Aron pagluwas kanato. Aron kita mutuo ni Ginoong Hesus. Daghang mga tao sa kalibutan nga di mutuo ni Ginoong Hesus. Isip Mesiyas, isip Dios ug manluluwas. Ang ilang pagtuo, example ang mga Muslim, ang ilang pagtuo sa Hesus propeta lang. Teacher, oro na ilang pagtuo. Pero moingon og Dios, Mesiyas, manluluwas, di sila mutuo na. Pero salamat sa Ginoo, dili tanang Muslim. Ingon ana naay Muslim nga nakabasa sa Bible, nakabasa sa mga milagro nga gibuhat ni Ginoong Hesus ug mituo ni Ginoong Hesus. Daghan na. Kung mamati ka sa mga testimony sa YouTube, perting daghan ang Muslim nga naluwas. Di mahadlok nga patyon, mo testimony gyud. Sa ilahang pagtuo ni Ginoong Hesus. Nga siya di ay ang Mesiyas. Kining mga milagro nga gi-record sa Bible,
Enough na ni kanato nga mutuo ta si Ginoong Hesus mo ang Mesiyas. Gani ingon si Ginoong Hesus, bulahan tong mga tao nga mituo bisan wala nakakita og mga milagro. Wala nakabalo og unsay gimilagro gibuhat ni Ginoong Hesus pero mituo ra, bulahan gyud. Grabe na nga pagtuo ba. Nituo ni Ginoong Hesus bisan wala pa kakita. So aron kita mutuo. Aron kita mutuo. So ang gipangayo sa Ginoo sa matag usa kanato karon nga mutuo lang gyud ta kang Ginoong Hesus. Kaya ang pagtuo mao ni makaluwas kanato. Tungod sa pagtuo, naluwas kita, di ba ingon ang Bible? Naluwas kita tungod sa pagtuo. Dahil sa pag-ingon sa Bible, ang matarong nabuhi pinaagi sa pagtuo. So human ta maluwas, padayon tag pagkinabuhi diya sa pagtuo. Ang pagtuo mo ni everything nato. Mo ni ang bugtong gikinahanglan nato. Ug mo ni purpose nganong gipailan ni Ginoong Hesus ang iyang kaugalingon nga siya di ay gamhanan makabuhi sa minatay tungod kay gusto siya nga mutuo kita kaniya. Ingon nga anak sa Dios na wa na gyud duha-duha. Wa na gyud duha-duha. Nga siya gayud ang pagkabanhaw kang kinabuhi. Nabisan kita patay spiritually. Kung mutuo ta, mabuhi kita spiritually o magpuyo kita uban sa Dios. Muni purpose sa Ginoo. Gani ang story sa verse 1 paingon sa verse 15. Sila saro nagsakit pa to dahil gipatawag na siya nga paadtuon pero wa siya ni adto. Ano man, yung una-una paabuton niya nga mamatay. Pagkamatay na ni adto na siya. Upat na kaadlaw sa lubnganan sila saro. Ug miingon ang iyahang mga igsuon nga upat na kaadlaw. Baho na, pero miadto gihapon siya sa lubnganan. Sa verse 34, ingon siya asa siya gibutang. Dayon sa verse 35, si Jesus mihilak. One of the shortest verse in the Bible. Jesus wept. Gibati sa mga minahal sa kinabuhi sa mga tao nga mamatyan. Mao na giingon sa Bible nga nakabati siya sa atong gibati, mao nang naluoy siya nato, siya ang simpatiya nato. Way laing Ginoo nga mo simpatiya sa ato si Ginoong Hesus ra. Kaya nakabati siya sa atong gibati. Labi na kung mamatyan kita. Nihilak siya. Nihilak siya. Dahil ingon ng verse 37. Na unsa ning tawhana mao man ni ang nakaabli sa mga mata sa buta. Nganong wala man niya pugni nga kining tawhana nga si Lazaro dili mamatay. Mao na istorya sa mga tao dito sa iyang palibot. So miadto sila sa lubnganan ni Ginoong Hesus. Lubnganan ni Lazaro. Si Ginoong Hesus miadto sa lubnganan ni Lazaro. Sa verse 39. Basahon na to ang verse 39. And Jesus said, "Take ye away that stone." So iyahang sugo, kuhaon ang bato nga misampong sa lubnganan ni Lazaro. Pero si Martha miingon, Martha said, "Lord, by this time he stinketh, for he hath been dead 4 days." Upat na kaadlaw siya. Sukad nga namatay. Baho na ni siya. So, murag
Di makatuo si Marta nga iyahang banhawon si Lazarus. Imposible para kang Marta. Baho na ni, yung saon pagkabanhaw ni, baho na ni. Lata nang yang lawas. Pero kung ang Ginoo bitaw mohimo, wala imposible. Bisan unsa pa kalata sa lawas, pwede nang pabalikon sa Ginoo. Mga bitaw na sa resurrection nato, no? Kanang bisan unsa nga klase nga kamatay, lubong, i-cremate ba ta? Malata ba atong lawas? Asa na ni paingon ang atong lawas? Pwede na pabalikon sa Ginoo sa iyahang gahom. O di na magmatter kung asa ta gilubog. O, bisan asa, basta kay ang gahom sa Ginoo kaya niya i-incorporate tanan nga part sa atohang body. Bahalag na lata na, kaya na pabalikon sa atong Ginoo. Kung na ang gahom sa Ginoo. Kung kaya niya gihimo ang tao, kaya po niya banahawon ang tao. Paghimo sa Dios sa tao, di ba, abog ra tagikan, wala tay kinabuhi. Giporma ra niya og tao ang abog o clay bakha, gihuypan nabuhi ang tao. Muna na ang gahom sa Ginoo. Dili gyud malimitahan. Paghimo sa Dios sa babae, gusok ra. Nakuha siya gusok sa lalaki. Then ang gusok sa lalaki, wala man niya huypi. Nidritso ra to, himog babae largo. Pagkuha niya sa gusok sa lalaki, nahimo na yung babae. Kaya bulungan kayo ang gahom sa Ginoo. Kana bakang patay buhion, wala imposible niya. So mo to si Lazaro nabanhaw. Pero si Marta dili katuo. Baho na kuno. Daniyang sugo, remove the stone. Kaya man niya banhawon bisag ang iyang power, kaya niya palagputo ng bato, kaya ang power. Nagtuo tana, di wala. Tuo. Pero kanong nanugo man siya, remove the stone, tungod kay gusto siya nga kita, mutuman niya. Natay responsibility. Ay responsibility. Remove the stone. Nagi responsibility, no? Karong panahon na, ang mga katauhan gusto niyang luwason. Kaya niya luwason largo. Pero iyang gitagaan og responsibility nga mutuo. So di na to masabdan pero maunay pamaagi sa Dios. Mingon ta luwasan na lang na Ginoo, hay na lang na tagaay responsibility pero mao magyud ang iyang pamaagi. Ang iyang luwason kadto magyong mutuo. So unsaon ta man na nindot untago automatic na no tanan luwas pero iya man giingnan ang mutuo. So lain-lain og responsibility ang matag tawo. Itong mga bata ang awapay buot, siyempre automatic na luwas. Itong natugkad nagbuot, nakadungog na sa maing balita, unya wa mo tuo, hukman sa Ginoo. Lahi po nga mata nga paghukom. Pero katong nanay buot, kabalo na nga siya makasasala, pero wa siya kabalo sa gospel, kaya wa may nag-share niya. Hukman gyapon sa Ginoo pero lahi nga level nga paghukom. Lain-laing level. Atong tao nga nakadungog sa maayong balita, balik-balik pero wa gyud mituo. Dako-dako to nga paghukom ang ipahamtang sa Dios kaniya. Taliwala sa iyang nadunggan, wala siya mituo. Na ay responsibility ang tao, mutuo. Mauro na, gamay ra na nga responsibility. Kay gusto man sa Dios nga maluwas gitang tanan. Amen? Lipay ta na oy.
Gamay rang responsibility. Si Satan, labi ninyo, gusto gini Satan nga, kanang ma-discourage na ba, kanang, ingutangan, manday nato kaya, luwaso ng atong kagalingon. Pasabutan na nga, na mga false teachers ba nga, gipadala ni Satan, nga iyahang ipatudlo, nga ang kaluwasan, pertig yung lisura. Kung sa may gitudlo sa mga false teachers, nga ang kaluwasan kuno, pagbuhat sa napulo ka sugo, matuman kuno nimong napulo ka sugo, aya ka maluwas. Kabalo ba mo nga paagi na ni Satanas, no? Wala man giingon sa Bible na gihatag man ang napulo ka sugo. Gihatag ni ang 10 Commandments para atong sundon, no? Atong sundon. Kay kabalo nang Ginoo nga makasasala ta. Atong sundon para tunhay lang ang atong kinabuhi, matarong ang atong kinabuhi. Pero wag gyud gaingon diya nga atong sundon aron maluwas kita. Kay kahibalo ang Ginoo nga di kita katuman sa napulo ka sugo. Nga perfect nga pagkatuman. Kung moingon ang Ginoo tumana ang napulo ka sugo og maluwas ka, unya kahibalo ang Ginoo nga di ta makatuman, unsa man ang klase nga requirements? Iba murag absurd kayo sa nagsugo. Unya kahibalo siya nga dili ta katuman. So never, kung atong basahon ang Bible, never nato mabasahan diya nga tumanon nato ang napulo ka sugo para ta maluwas. Wala gyud. Hinuon, gibalik-balik sa Bible nga atong tuohan si Ginoong Hesus ug maluwas ta. Amen? Maunay gibalik-balik sa Bible. Ayaw pumati sa false teachers kay naliman ka, patumanon ka sa napulo ka sugo, kaya ka maluwas. Imposible nga matuman nato ang napulo. Imposible yun. Ingon ang Bible, bisan si Moses, wa katuman. Wa gyud katuman si Moses. Bisan ang mga Israelites nga banggiitan, wa gyud katuman. Kita na bakaha nga makasala pa ta kaysa ilaha. So never. So wala na gihatag sa Ginoo nga responsibility para kita maluwas. Dahil wa po niya gihatag nga responsibility nga magpamimbro og simbahan para maluwas. Gamay ra gyud nga responsibility. Mutuo ta ni Kristo. Mao na responsibility na to. Mutuo ta niya. So pagtuo nato niya, naluwas na kita. Amen. Naluwas na kita karon. Kay nituo kita ni Kristo isip manluluwas. So kana nga gamay nga responsibility siya ro di pa gyud nato na mahimo. But Lord, daghan pa tag istorya no. Sa pagkaluwas nako nga makasala man ko. Para ni Marta ba? Lord, dubok na akong igsuon, bahaw na. Pero tuman la. Tuo lang. No, tuo lang. Tuo lang yun. Buhata ka ng responsibility. Tuo lang nako. Sa diyang mituo manggutan ni Kristo, sama ra nga nakatuman kita sa napulo ka sugo, mao mo na ipamahagi sa Bible. Basagan ninyong Bible. Diba, gingon diya nga, sama ra nga nakatuman ka sa napulo ka sugo sa diyang gituuhan nimo si Kristo. Kay way tao nga nakatuman sa kasuguan, si Kristo lang. Si Kristo lang nakatuman. O sa diyang gidawat nimo si Kristo, sama ra nga natuman po nimo ang kasuguan. Mao na atong kalipay mga igsuon kay naluwas dayta. Nakatuman na dayta tungod kay nana si Kristo sulod sa atong kasing-kasing. So remove the stone. Gamay nga responsibility lang. Nga iyahang gipangayo nato. Then ingon sa verse 40. Sa verse 40. Si Jesus maingon kaniya, wala ba ikaw
sultihi nga kun mutuo ka, makita mo ang himaya sa Dios. Kun mutuo ka, ang kontra sa Ginoo kana ra yung dili mutuo. O kaning stone diri naghulagway ni sa stone of unbelief. Oh, stone of unbelief. Kanang dili mo tuo ba? Kuha ng stone of unbelief. Tuo lang yun. Tuo lang. Tuo lang kanako. Bisag kinsay mo pangutanon karon no, kung magsuroy-suroy ka ba sa mga katauhan. Dili gid sila aning pagtuo kay binuhatan gid lagi ang makaluwas. Yung saan man pagkaluwas ng pagtuo nga. Binuhatan man gid mo na no, ang ilahang common sense. Ang ilang nasabtan, buhat kita gid, buhat kay mao ginatong nasabtan. Pero ingon ang Ginoo, tuo lang aron makita nimo ang himaya sa Dios. Kay kung sa buhat man God, kinsay mahimaya? Kinsa? Ang tao nga gabuhat, mo nay mahimaya. Example, buutanan niya, oy, buutan kay siya. Ikaw mo'y nahimaya. Ikaw. Example, pagkaluwas nimo sa langit kay nanghatag ka og kanang bugas. Nakadto ka sa langit kay nanghatag kag bugas. O pakpakan ka sa mga tao dito, yay, nanghatag og bugas. Dalaygon siya kay nanghatag og bugas. Siya ang nahimaya, no? Kana gyud pakpak mo nako kay buutan kay ko. No, ang Ginoo napadapli na. Pero karon mga igsoon, kita nga nito sa Ginoo. Ang Ginoo gyud nahimaya. Ngano man pag-abot nato sa langit, dili naman i-announce ito nga atong nahimo. Mao nang naluwas kita. Ang i-announce ito nga naluwas kita tungod ni Jesus Christ. O si Jesus Christ mao'y nahimaya. So sa atong pagtuo, mahimaya gyud si Jesus Christ. Nganong nahimaya man? Aliman ka, imposible gyud nga maluwas ta. Pero naluwas gyud ta, no? Wa tay binuhatan nga makapaluwas nato. Pero naluwas kita. Imposible yun. Nalaygon ang Ginoo. Muna kanunay bitaw, magdaig kita sa Ginoo. Kada buntag, magdaig ta sa Ginoo sa kaluwasan. Kay magunaw na tayo, imposible magyud nga maluwas ko. Mga bitaw matulog ta sa kagabion. Bitaw kanang maginuktok bitaw ta sa atong nabuhat bitaw. Tama ra ta sa pag-regret ba sa atong nabuhat nga mga dili maayo. O nga. Di gid maayo to kung gibuhat ka. Kaya unana ra kita no, maghinuktok ta sa atong gibuhat nga di maayo. Ingon ta nga kasala gid day kay ko eh. Kaya tigid ka makasala nako. Dayon. Kay numdum ta sa gibuhat ni Kristo, salamat kayo Ginoong Hesus kay imong yung gipakamatian ng akong sala dito sa cross. So nahimaya gid perminti ang Ginoo na. Kung nituo kita, nakakita kita sa himaya sa Ginoo. Nga ang impossible nga mga butang, kaya niyang buhaton. Dead, patay kita sa sala. Wala tay mahimo sa pagbuhi sa atong kaugalingon. Kinsa kung may makabuhi, ang imong kaugalingon nga patay, makabuhi ka sa imong kaugalingon. Hinahanglan kag somebody nga mubuhi nimo. Si Superman, namatay man ito na, pero man siya nabuhi siya sira. No? Isa may kabuhi ng Superman. Sa kulo mo? Ha? Sige mo magtanaw na, no? No? Patay ang Superman, pero nabuhi man ito. Mausap kita, no? Patay ta. Patay ta, pero anong nabuhi man ta? Tungod ni Ginoong Hesus. So, muna ni
Sa verse 41, they took away the stone. O, di ba? Ilang gibuhat ang ilang responsibility. Ingon ang Ginoo, remove the stone. They took away the stone. They took away the stone. So, mo sab, ingon ang Ginoo, aron ta maluwas, believe in Him. And we believed in Him. Nagtuo kita ni Jesus. Muna kita karon, nag-enjoy na sa kaluwasan. Nag-enjoy na sa kasiguruhan sa atong kaluwasan. Kay mituo kita ni Jesus. So, mausab sila. So, nganong nakikita sila sa milagro, nga ang patay na buhi? Because they took away the stone. Jesus lifted up His eyes. Ang gibuhat ni Ginoong Hesus, nag-ampo siya sa Amahan. Remember, Jesus and the Father are one. They are in perfect unity. Usa ra gyud sila sa pagka-Dios. Dili mo himo sa Ginoong Hesus siya ra. Uban gyud sa Amahan. Mo na nag-ampo siya sa Amahan. Amahan. No, nagpasalamat ko kanimo nga imo kong dunggon. Thou hast heard me. So maminaw ka kanako. Maminaw ka sa akong pagampo. Sa verse 42, kabalo ko nga kanunay kang maminaw kanako, kanunay kang mutubag sa akong pagampo. Bisag unsay pangayoon ni Ginoong Hesus sa Amahan, perminti na ihatag. Sa diyang siya gilansang sa cross, umingon siya, Amahan, panaog ako sa cross, naog to dayon. Gani katong nagampo siya sa Garden of Gethsemane. Nga Amahan, di na lang ko mamatay sa cross, be. Pero kay balo man siya nga iyang pagampo, tubagon gyud sa Ginoo. Mingon siya nga ang imong pagbuot may matuman. Sumao na iyang giampo. Ang imong pagbuot may matuman, di ang pagbuot sa Amahan mo'y natuman nga mamatay siya sa cross. Kaya kung wala siya miingon ato, Amahan, di na lang ko mamatay sa cross. Di na lang ko muinom sa kupa nga imong giandam nako. Automatic di gid siya malansang sa cross. Automatic. Kinsa ilansang si Judas. Kita mo ilansang. Luya nato no, tagsa-tagsa ta ilansang sa cross para ta maluwas. Oh, di gyapon makasala man ang atong dugo. Namuagas, dili gid worthy. So kinahanglan nga siya mo gid ang malansang mo nang iyang pagampo. Amahan, ang imong pagbuot mo'y matuman. So mo nang gilansang siya sa cross. Tumaw ni ang verse 42, bisag unsay iyang pangayoon sa Amahan, ihatag yun sa Amahan. Kaniya. Amen? Ihatag yun sa iya. Muna, kung magampo ta ni Ginoong Hesus, confident ta nga tubagon ta sa Dios. Si Ginoong Hesus na good na. O kung muampo ta sa Father, ang atong iampo, i-direct na to sa Father, pwede. Pero katapusan sa prayer na to, in Jesus' name. In Jesus' name. Pwede. Father, pwede tayo makaampo sa Father. Kinsa ragod ta nga mutawag niyag Father nga di man ta niya anak unta, no? Pero nahimo lang ta niyang adopted nga anak pinaagi ni Ginoong Hesus. Mo na makatawag na ta niyag Father. Pero kung mag-pray ka ni Ginoong Hesus, pwede gapon, direct ang atong prayer kang Ginoong Hesus, pwede. Kaya si Ginoong Hesus, moingon sa Amahan, ang tanan nga iyang pangayoon sa Amahan, ihatag dayon niya. Yung una naka-perfect ang unity sa ato ang Triune God. God the Father, God the Son, and God the Holy Spirit. They are in perfect unity. Nagulagway ka na sa family pod, no? You should be in unity tungod kay nga atong gituuhan nga Dios. Perfect nga unity. No, sa family, ang husband ug wife, duha man ta na, pero ingon na Ginoo dapat usa ra gyud. No, one decision, one home. Usa ra gyud dili bulag-bulag.
Tungod kay na pattern kita diya sa God nga perfect gyud ang iyahang pagkahiusa. Kung sa'yo gibuhat niya sa 43, giunsa niya pagbanaw sila sa Lazaro. Giunsa niya pagbanaw sila sa Lazaro. Verse 43, basahan ninyo. Nabasa ninyo? Verse 43. O, sa gingon, verse 43. Tawag niya sila sa Lazaro. Isang klase nga pagtawag? Oh, loud voice. Apa mo? Naminaw ba mo? O nakatulog na mo diya? Ha? Sabi nakatulog din nyo. He cried with a loud voice. So, maniyag pray, no? Maniyag pray to. Yan ang kitawag sila sa Lazaro. Sa Bisaya, dire, yung sabi sa Bisaya. Verse 43. Human niya isulti kini, oh, misinggit siya. Oh, Lazaro! Tibok na matyan. Lazaro, kuratan ko. Gani, kato ako, di pa tumawa ko ba? No, maulaw lang ko maabot to silong baga video kay. Pero kung akong i-illustrate yun, tibok libertad, kadungog yun. No? Muragi ka ng Muslim nga kampo ba? Allah! No? Dugay kayo, prolong kayo din. No? Nya, katubang sa langob, bungol sila sa roe. Bagting-bagting ang dalungan na sa langob. Bako din sila sa roe. No? Yung sa paa, magkani. Ingon na ang gahom ni Ginoong Hesus, no? Hinggitan bitaw niya sila sa Lazaro. Bakod oy, patay, bakod. Tamo natulog dia. Oh, sa may natulog dia kasi hinggitan ako be. Magani way natulog, hinggitan ta akong ngalan, aron kuratan ba? Oh. Singgitan ako kayo. Tindog. Oh, tindog ulit sila sa Lazaro. Singgitan. Ingon na ito mga igsoon. Tadiyang kita mituon ni Ginoong Hesus, patay tatasala. Pero gipabakod ta ni Ginoong Hesus. Karon buhi na kita. Kabalo mo anang patay nga naglakaw-lakaw. No? Walking dead. No? Ang mga tao di ay nga walay Ginoo sa kasing-kasing, walking dead. Nalakaw-lakaw sila, buhi physically pero patay spiritually. Walking dead. Pero kita mga igsoon nga nanata diha sa Ginoo, sa walking samanta. Alive.
Naglakaw-lakaw nga buhi tungod kay gibuhi ta ni Ginoong Hesus. Kabantay mo sa iyang lawas giputos og panapton tungod kay mao nay paagi sa paglubong sa ilahang panahon. Pusto nila og panapton, butangan nila og pahumot para dili mabaho dayon. Sa kaadlaw duha, pero abot og 4 ka adlaw mabaho ra gid gihapon. Dayon sa ingon ni Ginoong Hesus. So verse 44, and he that was dead came forth, and bound hand and foot with grave clothes, and his face was bound about with napkin. Jesus said unto them, Loose him and let him go. Gibadbaran dayon sila sa mga panapton, gipalakaw na dayon sila sa ro. Ang kaniay nga namatay, buhi. So, picture out nato mga igsoon sa diyang kita, nabuhi, giluwas na sa Ginoo. Dili design nga buhi ita nga ana. Kanang giluwas gay ita sa Ginoo, dili kay magsige lang tag lingkod-lingkod. Kay murag gihiktan permi ba? Ang luwas gani makalakaw, let him go man. Anong amo ka nagsimba? Tungod kay gihiktan pa man siguro ka. Gihiktan. Wa makanibuhat sa mga buluhaton sa Ginoo. Tungod kay gihiktan pa imong kamot. Gusto sa Ginoo nga di na ta hiniktan karon. Buhi ta pero free ta nga makatrabaho para sa Ginoo. So man ato sila saro mialagad sa Ginoo. Daghan ang mga tao nga nasultian nila saro gani mas nisamot pa og daghan ang mituo kang Ginoong Hesus tungod nila saro. Tungod nila saro ha? Tungod sa mga tao nga nakasaksi sa maong pagkabanhaw nila saro nga tuwa didto. Nanuo silang tanan. Ilang ipantaho sa mga katawhan sa lungsod, bisan pa sa Jerusalem nga sila saro nabanhaw og pipila ka mga tao nga mituo ni Ginoong Hesus tungod sa testimony nila saro. Nga ako patay pero gibuhi ko niya. So, ang atong testimony, bitaw, katuhuan na, katuhuan. Ay mo wingon nga, why mo tuon ako. Isulti lang ang nahitabo nimo. Maura ko na ang pag-share sa gospel. Isulti lang ang nahitabo nimo. Maura na gisulti nila sa ro. Patay ko, pero gibuhi ko na Ginoong Hesus. Very simple nga message. Og daghang mga tao nga mituo kaniya. Wala na daghang mga palami-lami sa istorya. Ang atong testimony, unsa gani? Makasasala kita apan giluwas kita ni Ginoong Hesus. Kana lang na testimony. Wala nila yung daghang istorya nato. Kung dungagan nimo, ikaw ra na, pero basta kay kana ra gyud nga testimony ang kinahanglan nga makasangyaw kita. Kana makasulti ta ba sa nahitabo nato? Kana bitaw na nahitabo nimo, di ba na gyud kay kasulti no? Gawas lag wa gyud ka naluwas kay wa gyud kay kasulti. Kana bitaw wa ka naluwas, wa kay kasulti. Nganong di makamusulti tungod kay wa kay kasulti, tungod kay wa ka maluwas. Na wala pa si Jesus Christ ay mo kasing-kasing. Pero kung naluwas ka, dili kinahanglan nga pugson. No kay kani sila saro. Wala gyud ni pugsa ni Ginoong Hesus ba? Sila saro ra gini nagsangyaw.
Tungod kay naman siya ikasulti. So, dapat yun. Sigurado yun ang inyong kaluwasan. Kita nga na din hikaron, dapat nakasiguro na sa kaluwasan. Meaning na, usa ka adlaw sa imong kinabuhi, imong nasabdan nga ikaw makasasala. Ano na importante ha? Nasabdan imo nga makasasala ka. Then dili ka makaluwas sa imong kaugalingon. Ug imong gidawat sa Ginoong Hesus isip imong maluluwas. Ug karon kahibalo na ka nga luwas na ka. Mo na nahitabo nimo. Ug mo po na nahitabo nako. Nasabtan nako nga ako makasasala. Akong gidawat si Ginoong Hesus. Ug nasabtan nako nga giluwas nako ni Ginoong Hesus karon. Ako patay sa sala kaniadto pero ako iyan ang gibuhi. Ug nakita na nako ang mga ebidensya. Kaya kaniadto ganahan ko sa sala pero karon di ko ganahan sa pagpakasala. Amen. Mao ba na ebidensya po ninyo? Inaot parihatag ebidensya ha. Inaot nga parihatag nabati. Ang kaniadto ganahan mo sa sala pero karon di na mo ganahan. Wala ni nagpasabot nga dili na mo kasala kay di man ta perfect. Kasasala man gyapon ta. Pero ang ato diha nga nasabtan ganahan ta kaniadto sa pagpakasala kay patay kita sa sala karon di na ta ganahan. Kay giluwas na ta sa Ginoo gikan niya ng kalipay sa kasalanan. Ang atong kalipay naa na diri sa pagbuhat sa buluhaton sa Ginoo. So He is indeed the resurrection and the life. Gibanhaw ta niya gikan sa kamatayon sa kasalanan ngadto sa paglakaw sa bag-o nga kinabuhi uban sa Ginoo. Bag-o nga kinabuhi ng atong pagalakwan karon uban sa Ginoo. Bag-o nga desire, no, bag-o nga tinguha, na ba kay bag-o nga tinguha? Ano ito, wala ko'y tinguha nga basag Bible, pero karon nanay tinguha. Ano ito, wala ko'y tinguha nga mag-ampo, pero karon nanay ko'y tinguha nga mag-ampo. Kani alto, wala ko'y tinguha nga mo share sa gospel. Pero karon nanay ko'y tinguha nga mo share sa gospel. Ano man, ana tay bag-o nga kinabuhi diya sa Ginoo. Amen. Tungod kay gibanhaw na ta ni Ginoong Hesus gikan sa kasalanan ngadto sa kinabuhi. Pero dili lang na mga igsuon. Literal nga pagkabanhaw, ma-experience nato pagbalik ni Ginoong Hesus. Sa rapture, no iyang gisaad diri sa Tesalonica, basahon ako before ta mag-close, basahon nato ang iyang saad. Basahon Tesalonica kapitulo 4 bersikulo 13. Mga igsuon, buot kami nga masayod kamo sa kamatuoran. Mahitangod ni adtong nangamatay na aron dili kamo mag-uol sama sa mga tao nga walay paglaom. Mag-uol man ta gihapon unay mamatay pero dili pareha sa mga taong walay paglaom. Kita nagtuo nga si Jesus namatay og nabanhaw. O sa gani ang giingon nagtuo. Ang kaluwasan mga igsuon bisag unsaon nato ug basa ang Bible, pagtuo gyud. Pagtuo. No, kita nagtuo nga si Jesus namatay og nabanhaw. Busa tungod kang Jesus banhawon og dad-on sa Dios uban kaniya kadtong nangamatay nga nagtuo kang Jesus. Oh, pagkadindo ta sa saad sa Ginoo. Kanos aman imahitabo? Basahon natong tiwas. Ang pagtulunan sa Ginoo nga gitudlo namo kaninyo mao kini. Kita nga buhi pa inigbalik sa Ginoo.
dili maguna ni adtong nangamatay na. So dili data maguna kung example dili ka maka-experience sa kamatayon. Nindot na. Pero ingon ang pulong sa Ginoo, wala kay advantage pod sa nangamatay kay di man ka maguna. Diba sa natog basta? Unya, mabati ang singgit sa pagmando og ang tingog sa arkanghel. Ingon man ang lanog sa trumpeta sa Dios nga mukunsad ang Ginoo gikan sa langit. O magdungan ra dayta pagkunsad sa Ginoo gikan sa langit mao'y unang banhawon kadtong nangamatay nga nagtuo kang Kristo unya kita nga buhi pa ni adtong adlaw bayawon uban kanila didto sa panganod pagsugat sa Ginoo. O magdungan ra di ay. Magdungan ra tag adto sa langit kung buhi pa ta pagbalik sa Ginoo. Ilisan niya ang atong lawas nga dili madunot sumala sa 1 Corinthians chapter 15. Basahin niyo diya. Ilisan ang atong lawas nga dili madunot. Ayun ang nangamatay banhawon pod uban sa bag-o nga lawas nga di na madunot. Daingon diri nga padiri unya kita nga buhi pa ni atong adlaw bayawon uban kanila didto sa panganod pagsugat sa Ginoo. Magdungan kita og kayab sa langit uban sa Ginoo. Mao ni atong paglaom. Literal ni nga resurrection kato ganina atong giisgutan. Literal magyapon to ka Lazaro pero naapo spiritual nga resurrection nga patay ta sa sala gibanhaw na ta sa Ginoo. Buhi na ta og luwas na ta karon. Pero kita maka-experience gyapon sa na-experience ni Lazaro kung patay na ta pagbalik sa Ginoo. Kay banhawon ta niya. Busa pag dinasigay kamo tungod ni ining paglauma. O mga igsuon magdinasigay ta. Ayaw mo luya-luya dia, ayaw mo tapol-tapol dia sa pagbuhat sa buluhaton sa Ginoo. Tanawa imong tapad nagluya na wa pa. Ay luya-luya yung ng Bible. Dasig ta, dasig hapon. Strong heart, yung pa strong heart. Tungod kinatay paglaom diya sa Ginoo. Ang atong Ginoo nga gituuhan, He is the resurrection and the life. Muna tima karon, Jesus is the resurrection and the life. Magampo kita. Salamat Ginoo sa imong pulong. Sa mensahe nga nag-remind ka namo nga aduna kami buhi nga paglaom. Whatever happens, namo dinhi sa kalibutan. Nasayod kami Ginoo nga doon nami sure nga padulngan nga mo ang heaven nga among puloy-anan uban kanimo. Yes Lord, whatever happens. We don't know asa ni padulong among panghitabo karon. We don't know kung ano saan ni muundang Ginoo ang pandemic. We don't know unsay mahitabo sa economy. Apan Ginoo hatagan nimo kaming paglaom nga dili mag-uol. Dili magluya-luya. Padayon sa pagbuhat sa imong buluhaton. Because you are in control. Nining tanan nga panghitabo Ginoo. Og doon na po kay promise sa matag usa nga nagtuo kanimo o Dios. Ang imong promise Ginoo imo ming banhawon. Literally, ang among body imong banhawon. Apan ang among na-experience Ginoo nga tinuod gyud, nga among na-experience is nga nabanhaw na may Ginoo gikan sa kasalanan. Tungod kay patay kami diya sa sala, naglakaw kami diya sa kasalanan kaniadto. Apan karon Ginoo, buhi kami. Na nami kinabuhing dayon, naangkunan namo ang kaluwasan o Dios. Buhi kami spiritually. Salamat niya. Salamat ni ana Ginoo nga kinabuhing dayon nga among naangkon diya kang Kristo Jesus.
Mukhang gidahay ko pa si Dunggan. Yung tanan. Nalingin yung matagusa, nga ma-aplikar na mo nga mensahe. Dili kami mawadaan sa paglaom. Ang among focus kanunay Ginoo, every day, maugyod ang imong pagbalik. Every day, nagpaabot kami o Diyos sa imong pagbalik. Kaya mo na ang hingpit na kaluwasan. Din maluwas na kami gikan sa presensya nining dautan nga kalibutan. Mukhang gidahay gipasidunggan niya ng tanan sa ngalan ni Ginoong Hesus. Amen.